Karong gabi masinati ang total lunar eclipse kun diin ang full moon mamahimong dark reddish ang color. Hinungdan nga gitawag usab kini nga blood moon. Ang good news kay mamahimo ni natong masaksihan sa bisan asang dapit sa nasod. Aron paghatag og dugang pagpasabot kun unsa kining total lunar eclipse, aniya si Engineer Al Kiblat ang pag-uo sa Visayas Pag-asa Regional Services Division. Ang Earth naa sa sentro during the alignment of celestial bodies nga tulo ka buok: Sun, Earth, ug Moon. Nga mo resulta o pagtabon sa shadow sa Earth ngadto sa buwan. So makita na to ang buwan during the duration of 4 hours and 45 minutes karong hapon ngadto na sa gabi. Nga lain-lain ang intensity niya ang kahayagon sa buwan. So magsugod ang partial eclipse diin ang buwan muagi sa lighter shadow of the Earth o gitawag na ito pinumbra alas 5:09. Pero dili natin ma-witness dayon kay ang moonrise o pagsilang sa buwan diri sa Cebu City nahitabo man sa alas 5:12 sa hapon. So late of 3 minutes. Pero ba't kita gyapon niya ang total na ito nga partial eclipse? Ang pinaka-exciting nga makita gyud nato nga mulungtad og 1 hour and 25 minutes kaning gitawag na ito total lunar eclipse. Diin makita na to ang buwan, ang color is red-orange or familiar known as a blood moon, magsugod og alas 6:16 sa hapon. Mahuman 7:42 PM, pero ang greatest eclipse niya o pinaka-maximum niya mahitabo 6:59 PM. So duration na 1 hour and 25 minutes. Dayon mobalik na po og agi ang moon sa lighter shadow sa Earth na ma-experience na po nato ang partial eclipse magsugod og 8:49 PM. And then mahuman ni 9:58 PM diin mubalik ang natural nga kahayag sa moon. So according to our forecast for today, during the period of eclipse is fair weather. Partial, partly cloudy to clear sky and less chance of rain. So mga kapuso, please witness. You should see this phenomena, kitawag na ito astronomical event. Kaya ang last na ito na experience ni was a year ago, May 26, 2021. O after this eclipse, ang sunod ani tulo pa ka tuig. Mag-iha pa tag tulo ka tuig nga may tabo na sa September 7, 2025.